Mga kapuso, karong buntaga sanglit gipailawom na sa mas ubos nga quarantine status o GCQ with heightened restrictions ang syudad. Sabay tang sayron kung unsa ba ang mga do's and don'ts karong panahuna. Ato makauban si Attorney Edgardo Uy, ang head sa Regulatory Compliance Board kon RCB sa Cagayan de Oro City, LGU. Attorney Egay, sir, good morning and welcome sa At Home with Jamay Regional TV. Kamusta? May buntag may buntag sa tanan. Okay ra. Stay at home, amping lang gihapon. may buntag sa tanan. Sir, unang-una, few weeks na ang milabay sukad gibutang kita sa GCQ with heightened restrictions. Unsa-unsa ba ang gihimo sa RCB karong panahuna? Sige gihapon ta og monitor sa mga patigayon, labi na kadtong mga naagay mga noted nga mga violations. Momanggid gihapon ang mandato sa RCB, protection of minors, promotion of regulations, o kining pagbantay sa mga amusement places. Kaya ang RCB originally, gihimo man ni siya to regulate movie houses and amusement places. So nagdako dahil apil na ang gambling, apil na mga massage. So sige gihapon ta og lihok diyang napita say. To give us a little light, sir, labi na sa atong mga viewers, kindly briefly explain kung unsa ba ang mga butang nga bawal pa karon nga anaa kita sa GCQ with heightened restrictions. Salamat say. Ang daghan gid ani nga bawal ani ang naay mga entertainment venues, labi na katong dunay mga live performance, mga karaoke bars, mga nightclub, mga concert halls, mga recreational venues, internet cafe, apil diha daghan ng isunet, daghan billiard halls, bowlings, mga arcades, mga piryahan. Bawal pa gid na sila, mga amusement places, playroom sa mga bata. Of course, bawal pa gid kaayo ang cockfighting, ang pag-operate sa mga bungan. Bawal pa gid na. Ang mga gaming establishments, sige pasira sa gyud. No? Ang mga indoor venues for contact sports or mga gym nga indoor, mga fitness studios, mga fitness centers nga indoor leisure facilities, bawal pa gid na sila. Bisan outdoor basta kay contact sports bawal. Ang contact sports gyud gidili pa gyud lugar karong panahon na. Ang social events nga venue, mga venue sa meetings, mga conference, exhibitions, gipasira usa during GCQ with heightened restrictions. Attorney Egay, sa inyong mga operasyon, unsa-unsa ba ang mga sagad ninyo maabtan nga mga violations nga ginahimo sa mga Cagayanon? Naagihapon ang curfew violation. Naagihapon na ang curfew man gud nato is 9 p.m. to 5 a.m. Naagihapon ng standby sa gawas. Naagihapon ng inom-inom. Murag na anda na gid siguro nga nagdagan-dagan na sa kaduguan nga kinahanglan na gid ang alcohol na mag-inom gihapon. Kaniadto sa MGCQ kita o sa GCQ gitugutan man ang duha ka individual servings sa mga dine-in customers sa mga kananan. Karon nga GCQ with heightened restrictions, gibawal pa gihapon na siya say. Ikonsulta ko kana sa DTI kay kadtong pagtugot sa duha ka individual servings sa mga dine-in customers sa DTI issuance man kadto. Akong gikonsulta ingon sila nga GCQ with heightened restrictions dili covered adto nga pagtugot. So dili pagid pwede mag-serve og ilimnon. Number 1, sa mga kananan bawal mag-serve og ilimnon bisag unsang orasa. Number 2, bawal ang pag-inom sa mga ilimnon makahubog in public places. City Ordinance 5113. Ikatulo, liquor ban during curfew. Dili pwede mo palit, dili pwede mo baligya, dili mo pwede mo inom diya sa gawas lugar during curfew. So kanang tulo may ginatiman-an. Alang kaninyo, Attorney Egay, effective ba ang ginahimo ninyo nga pagstrikto sa syudad sa pagkunhod sa COVID-19 cases nato dinhi? Naay epekto gyud siya, epekto kay tungod sa sigig monitoring, daghan pud ang mangutana. Pwede na ba mi mag-operate? Dili ingon nga nag-operate sila diretso kay aware sila ang consciousness lugar sa publiko, sa business community nga naay ga monitor. So gapangutana sila then amo sang istoryahan kay ni pwede at certain percentage na asay dili na maging ingnon nga sigon sa regulations dili man ni sa LGU nga regulations sa IATF kini ug sa DTI bawal, so amo sad silang sultihan.
Siyempre, gawas sa lihok sa gobyerno, kinahanglan sab ang lihok sa katawhan. Attorney Egay, imuhang panawagan sir ngadto sa mga Cagayanon karong panahona. Kinahanglan kayo ang kooperasyon gid sa tanan kay ang virus man gud, ang quarantine level wala ka na mag-agad sa ang virus na bisan unsang quarantine level na siya. Ang iyang intensity, ang sa kadaghan na diha. Ang quarantine level mag-agad ka na sa collective behavior sa mga tao. Kay kung daghan na magkumpiyansa, daghan na magtakod-takod, so mosaka ang atong COVID cases, therefore mosaka sa bang atong quarantine status, mubalik kita sa pait kayo nga ECQ, pait ra ba gito. ECQ, pait gyapon. Karon medyo nanay kaluag, pero pait-pait pa gyapon. So mag-agad gid na sa collective behavior sa mga tao. Busa di gid nato kalimtan ang minimum public health standard. Daghang salamat Attorney Edgardo Uy sa RCB sa Cagayan de Oro LGU. Sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with Jamay Regional TV. Amping mo sir sa inyong mga lakaw dinhi sa syudad. Salamat kayo sa may buntag sa tanan. Salamat, amping. Mga kapuso, chillax lang mo kay mubalik pa ang At Home with Jamay Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.